si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ang atong tun-an karon bahin sa pag-ila sa mga butang nga gikinahanglan sa lawas ug ang mga pamaagi kung unsaon pag-atiman niini. Mao kini ang mga butang nga gikinahanglan sa lawas: tubig ug sabon gamit para pagkaligo. Nail cutter gamit para pamputol sa kuko. Cotton buds gamit para paglimpyo sa dalunggan. Sudlay gamit para paghapsay sa buhok. Toothbrush o toothpaste gamit sa paglimpyo sa ngipon. Tuwalya gamit sa pagpauga sa basang lawas. Mao kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa lawas. Pag-toothbrush para sa paglimpyo sa ngipon matag adlaw. Ang sudlay para sa pagsudlay sa buhok aron mahapsay. Ang cotton buds paglimpyo sa dalunggan. Ang nail cutter para sa pagputol sa mga kuko sa kamot ug tiil. Pagkatulog sa insakto nga oras. Pagkaligo matag adlaw. Ug karon mga mama, ipangutana sa bata, ug unsa nga butang ang gamiton sa paglimpyo sa atong lawas? I-check kini. Sunod, ipares ang bahin sa lawas sa saktong gamit nga panglimpyo niini. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Keep myself clean. Mga kagamitan: basyo sa shampoo, box sa sabon, habo, towel, water o tubig. Mga pamaagi sa pagbuhat. Pangutana ang bata o para asa gamiton ang mga materialis nga giandam. Og sakto ang tubag sa bata, butangan og happy face ang linya. Pero og wrong o mali ang tubag, butangan og sad face. Mga pangutana, asa gamiton ang shampoo? Unsay gamiton para malimpyo ang lawas? Unsay gamiton para magkuha og tubig gikan sa balde? Kanus-an nato gamiton ang towel o tuwalya? Unsay atong gamiton aron makuha ang shampoo sa atong ulo?